Wa pa lagi. Oo. Wa man pud mi ko, wa man pud mi inyon nakuan. Uy, mga balita. Wa. Grabe. Lagi na pugson. Makitaan manggaling nang naay. Mga Gamay ra. mao lagi. Tao pa ka. Uy, diya na basta una ano man ang amigo, damo adto. Lagi daghan nangitang mama oy. Manawag si Zaini niya, mulabas niya. Mangita ka. Iasa lagi namo unsaon lagi namo pagpangitaa oy. Unsa pagkuana pamagiha nga makita. Mao lagi mura may nangitag dagom taliwa sa daruhan. Ha? Wa mo. Ano mga sinunog nga dagami guys. Ano nang tayo mga guys, nagnanaw-nanaw na ko ani kun asa mga latang dagami. Di ba ka takasab-an ani og manguha tanon? Ay, mura bag-o man po sinunog guys. Ko aning dapita guys. Mamanugo lamang ko ana og labas pa kaadyo di pa maayo ibutang sa tanom. Kinsay. Pero may nakita ko mga dinaugan ng guys. Latang dagami guys. Tuarag dapit nga akong gi ako guys, wa man ako dili man ako mukuha. Dito ko gikan ana guys oh. Anang bukira oh. Dito nang dapita guys, dito ko gikan. Ug may niabot nga tao guys. Atong nailo man. May nakita ko mga tao guys kana nangumpay. Nanguha og sagbot nga dagami dagong kuno sa ilahang dapit. Layo-layo ilang barangay guys. Pero kay daghan mang mga makaon nga sagbot ining dapita, nanguha sila og para ipakaon sa ilang baka. Mga to guys to mangumpay ay para ipakaon sa ilang mga mananap guys. Og nakita na ko ning mga dagami nga sinunog na guys oh. Pwede na tingali para ikuan sa mga tanom. Kinahanglan man pud ta og kanang latang dagami kay para mas nindot ang atong tubo sa mga tanom guys. Manisidya ang mga gipang dauban guys oh. Pwede na mga tingani. Hinoon kini dapita daplin og kalsada. Di maglisod ang mga sakyanan ani pag da sa mga latang dagami. Di padayon kog baklay nga sa unahan guys kay mangita kog tawo nga kinsay ako ang masugo nga pagpadala og latang dagami dito sa baybay. Subay ko sa unahan guys. Subay ko ning maong kalsada.
Wa pa lagi. Wala makita ang karon le. Oo. Unsa may gibapin nito? Wa man pud mi yun nakuan. Uy, mga balita. Wa Grabe. lagi na pugson. Makitaan manggaling nang naay. Mga Nga gamay ra. mao lagi. Tao pa ka. Uy, diya na ba una naman ang amigo damo adto. Lagi daghan ang nangitang mama oy. Manawag si Zaini niya, mulabas niya. Mangita ka. Iasa lagi namo unsaon lagi namo pagpangita oy. Ito pagkuana pamagiya nga makita Mao lagi mura may nangitag dagom taliwa sa mo daruhan. Ha? Wa mo mang patambag ang sani. Tambag o tagna. Tagnaho, Meriko. Gapatagna lagi. Unsa? Kanang nay si katunay. Adi malikayon guys nga mo gawas gani ko sa amo ang panimalay do nagyapoy isugot kabahan sa akong inahan guys. Usa sa akong higala guys gasaysay sa iyahang kanhing kahimtang. Kanibong nang dako guys kay nausob na nga ang Pinoy-anan di man para sa una nga akong gianhaan si Dia. Lahi na yung Pinoy-anan guys. Nabalhin da kuno si Dia. Suod na ho ni nga higala guys. Mapay pagkita namo mao na nga iyang gisaysay iyang kahimtang. Mao na nga namati lamang po ko guys sa iyang gisulti. Na emosyon ang maong babae. Ako lang pong gipamamati ang iyang gisulti guys. Human ni adto guys, miuli na ko. Hindi na ko baklay guys, pauli sa amo ang barangay. Pila ra may sugilanon guys, nakauli na ko. Hello guys, gikan pa ko sa bukid guys, mo nakita na ko ni silang mapay pag-abot. Tourist guard. Tourist guide ko ba? Wa ko kasugat. Ya, katong kape ni ron. Na, ambot lang. Unsa man ni? Ayaw, labti na. Dada, ano abak priso sa kagahatan na ira. Preso. Koy buwan na kalitata na. Nga naman. Tama sa ang tanaw. Kamo baghaw kasi na anaon ra to tunaw pag gatakila ko nagiata na. Onja. Anaon ano ani? Di magpag ni. Di murag ang gipiso sang kumagko. Di na ngay akon. Unsa may gipiso? Gipiso. Unsa gipiso day? Isda? Daga magkuhag. Ingatan day? Uy, mga tulingan man lagi. Yaw na sila. Ano kanyang panad ko na? Tuwas raw ginampok. Ano man day na malang rimeo? Habert? Gasinda day magsubid. Timon na para kilo Hinatag na?
Kinatag. Ngadyo mata nananagat mata. Ikaw. Kinsa day na doy? Ah, subid lagi? Okay ko lagi. Nanagko man ko ning mga bata ani. Uli ko kinasko dai. Wa day mo kuha doy og kanang mamsa day? Mao ba? Akan na mo sinubiran nimo? Iko sa tong balde ka. Ngepit lagi member to na pagpunta meg uli ni papa. Unja? Ah, wala pa ko mo to. Gira na. Ah, nanubi dig hapit. Hmm? Na malang rin, nanubi og hapit. Di mo ka mo kilang gatan. Isar ko no. Di mo lagi ko nang upat. Unsay nga na ni huna-huna ba na og ana nakadunggo na ra ba sila? Ano mo nakadunggo? Ha? Wa ko ka vlog. Isang